Tuloy lang sa pag-abante. Ini bang. Plat screw na, plat screw rin. Tuntun kayak yang tadi. Hindi mo na siya. Dito na, di lang. Yang kanan. Bili menang wala na. Nagmadala na ba? Bili. Bili na. Asin-asin. Giasin dito siya, oh. Oh, plastic mo dito. Ah. Yan, amawa na. Nanglan og bisi-bisi. Okay. Take me home, I'm falling. Let me. Kamera. Nadaday kameraman yun day. Sunod kuha ta. Balik ng hungog. Dala? Dala siya? Dala. Sa may purpose anong lock niya. Dahil hindi siya madala. Buang-buang siya. Balion ko na. Anak itong tagyayawa. Gumpuin din nila. Mas kinang kita sa so. Haning alsa man na. Sapnot-sapnot. Wala na. Saka na. Subida na. Diha na lang ang kulang. Tadi silak dari si utin-utin. Ayan na, wahing na to eh. Hindi daw, ligwat ta daw. Asin na bili. Asin. Dala mo guro na. Yan, ligwat to nun. Yung kita. Ay, ilalom din ano? Ilalom ng isa. Kira. Ay di man kay naman ni siya oh. Sila babaw man siya na assign. Wala, ligwaton pa una. Balik mga buwang. Tanggal na bisa pagay-gahe pag yan. Ang dito may steady. Diri man siya. Bilhin na siya. Tangan lagi. Dah tentang apa? Ay ato ning bawgo no. Di mo puday kinamday board no. Yung kalos kasi. Hmm. Ketika saya tidak.
Hmm. Kanila lagay nagungong isa o ano man na. Hindi po na matanggal. Anay nat, be. Just nasi. Why? Okay ra. Oh wow. Why dila. Dali. Duha sila pang buok. Basa. Huwag na basa sa ulan. Basa ko sa... Oh shit. Kuhaan ka na kukuhaan. Sakto nga shot. Daryl Mechanics. Boy pataka. Boy pataka. Adli ni hula-hula. Boy pataka. Alias boy pataka. Ay, lisan niya ako daw PCI. Boy pataka. Ito, boy pataka. Matay mayo yung pod. Ha? Nalin na siya. Mayo pataka. Matay mayo yung pod niya. Ano pala ito eh? Change name din. Tuklod. Tuklod. Dili. Sino tuklod? Kanirang kuwan mo kani. At niya manilig sa tanan niya. Para mabira siya. Sa bala niya yung taklob ba naman sa gunay buak kaya. Pungog kay ka. Boy pataka ka Dili po ito. Kaya wala na may taklob. Anam na na. Ay dala man una lagi ni siya part. Usa ni matanggal. Kay udrin kani diri man siya nagtagod oh. Kana po do. Kunin. Mark on board na. Boy yama. Buitag na po ni. Nita ka kay mohang kuan. Mohang sa tawag ani Nickname. nickname. Dah, langkat na. Ara man na. Nagmo na nay maibot na gina siya dero na sa kuno pula. Da, dawa lagi pagaigahi pa siya. Ito nagbong. Wala ra. Normal to. That's normal. Ano bitong pula? Kani? Dapat Meron. sa pink. Pero, Dapat sa pink no. Ini. dapat sa ping. Minta na dia. Para pa rin to sa sulod. Boy hula-hula mo dito. Wala ra tang ulo. Buwa pa. Oh. At binaklas na natin lahat. Na hindi pa lahat.
Oo. At meron siyang relay dyan. At yan yung magpiti-piti. Ano ni radio starter radio. Kaya ka na nimo eh. Kini man tong out na ni sa pulam ni paingon naman dito. Hmm. Nagro sakit dai na dai. Sakit. Gikan dito sa starter paana sa pula. Kaya na ko tong pula da, na may kuryente dito, di ba? Gapon. Muna out. Yun ang switching ani. Pink. Na ako balo na. Okay, ikaw lang may balo na. Yaw. But lagay switching na. Tara man oh. Kini. Nara siya oh. Gamay. Na dito, ay pink dito. Pink. Tawa daw. Kaning gamay ang pink. Di daw ya to. Tong patak ani. Bisag diri sa gamay nga kuan. Sakit. Basta kay pink. Naa. Naa. Abot yan, abot. Nga wire. Abot. Abot na dia. Dito daw. Yun na nga. Inistira na namin. Duha ni kaping. Lah, hapit dili oh. Na. Ya, bagay butang ha kay para makuan. Sige. Kana. Oh, na day sa kuha mo day. Wala oy. Oh, sa duha ka pink wala. Kasi pag-abot niya dito sa gawas nag-change color. Sabi ko siya, gibali-bali na ko wala gyud. Okay. Wala jud. Kani may putol guro. Wala gyud. Mo gina ka gamay daw na siya, kagamay. Gina siya gamay. Oo, gina siya gamay diri. Ha? Unsa ngapin? Kagamay. Sa gamay nga sakit. Dili tundar. Dari gamay. Ya gamay. Kita sirin. Sa dako. Pat, naiduha. O naitulog. Asa siya pabor sa duha? Ikawalo. Ikawalo gikan sa kuan? Ikawalo gikan sa duha. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8. Itom. Kana? Itom nga gamay. Wala, nakataon na siya dito.